Di ay 8 ka mga lalaki na sikop sa drug operation dito sa Dakbayan sa Mandaue. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman. Pasok. Super Radio. 8 ka mga tawag na aresto sa kapulisan sa Presinto 5 Pao Police Station sa Dakbayan sa Mandaue sa gihimo nilang drug follow-up operation. Nini nga nakalabay nga kapaskuhan hangtod na sa bag-ong tuig. Ang 8 ka mga tawo pulos mga nakuhaan og mga ebidensya gagmay nga puto sa gituang Shabu diya sa ilahang posisyon. Nagpuyo gini diya sa mga barangay sa Upao, Umapad, Kambaro ug uban pa nga mga sikpit nga barangay kasamtangan sila karon nga gitanggong diya sa Upao Police Station gikatakta sa Bislan Pasakan og kaso sa paghupot og illegal nga drugas. Ang kapulisan na kadawat kini nga impormasyon labot sa mga kalambigitan ini nga mga dinakpan sa kalambigitan sa ilang pagpamaligya o paghupot paggamit og illegal nga drugas base usab sa impormasyon gikan sa pagkanhi dinakpan diya sa ilahang drug operation. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Di ay 8 ka mga lalaki na sikop